Kung sa tigingon nimo gaganina nga lollipop, Ha? imong limpyuhan lollipop. Oo. Unsa man to siya? Unsa man ang lollipop? Para marag ko ng build scoop ba? O niya, unsa man na para? Motoy gamito nimo kanang pang suyo pa na. Sabi So, siya. kanis mo kalas ni suyo? Katong ka, ganiha. Ganiya Unsa oras? before sa sunog. Oo. Unsa man ta oras ng suyo ko to? Mga, gikan sa pagsimba, mga alas city. Nisimba ka? Oo, gikan. Asa mo ka nasimba? Senior sa ninyo. Oh, dayon human pag-abot. Dapat ako na. Human nimog simba, Dayon human ang simba. suyop din ka. Dili. Oo, suyop na ko din. Suyop dayon. Oh. O niya. Pag human pag taon nasunog na. Ha? Dili kana unsa ganang sugod jud. Sulti economy sa sugod jud para sa Sugod, subay na sugod Oh, na. subay economy. Gikan ko na nagsimba, before ko naglaba kay Mm. kita lang gito mga problema. Pero salig mo sa Ginoo kasi Mm. wala sa mga problema. Matabang niya na siya man ako. Pakapot na ko na naisuko sa ko ama to. Alam ko man nila ba mo tong tiwas sa batong nalibyo ko sa akin before matubog ta ko padulong. Dayon. Hangyo to kay magpalutog sudan kay ko sa kuan ba. Sa iso makuha sa kasawa ba. Oo. Kung ati ba. O magpaluto ka. Oo. Dayon, kinsa may muluto? Ha? Kinsa may muluto? Sudan. Sa Kinsa? putin man, sa putin. At sa ikay magluto. Ako nagluto sudan kay. Unsa man Hangyo, may sudan gutom ang ko kay. Padung to ko. Hangyo ko kay wala may kuha sa kong kwarto kay. Ako nang kanang kwarto sa akong mamagpapa na. Kanang kwarto na ko sa ako na siya. Niya. Eh patungo naman to ko matulog yan. Hangyo to ko ba yo. Mo to. Yang ka nga unsa? Nayang ka nga. Nagluto sudan. Maluto sudan, okay. Dayon. Mga nailungdan. Gasol. So nagluto kag sudan. Pero Unsa man makuha sudan? sik kanang noodles. Dayon. Dito ka nagluto sa taas. Taas. O Sa niya. imong kwarto. Sa kwarto. Padung to ko matulog yan. Limpyo to ko sir ba. Oh, dayon. Nganong ni sigaman, nganong ni kayo man. Nahidyal ito kay padung ko nagdagkot ko katul sa Oh, dayon. Maura. So, gyud sa man pagdagkot mo katul, ano unsa hitabo ah? Basta nakuan sa pum ang kanong katul. Na nidikit sa foam. Oh, magmao na siya tong sa mga. Unya wadi ka kabantay nga kayo na nay dak. Tragedy gani, di din ato ko gustuhan nga itabo to kay. Oh, tragedy gyud. Tragedy, okay. Nganong tragedy man? Di man ato ko gustuhan. Oh. Kuan ta kay padung na ta pahuway matulog naman. Pero sa before ka ni kaon suyop sa ka. Nakagamit ra ko ma'am. Nakagamit na ka. Ikaw solo lang. Pila may nagamit nimo? Kamay kayo sa putos ma'am. Film ng putos na ron. Putos na siguro. Ha? 100. Wala. Ay, asa ang mo sa putos. kanikuha? Kaya sa mga lingan. Ha? Lingan, mga Silingan ra. Unya kay pag sunog wa ka ni sagit mo sunog ana. siya gito ngayon ko patabang Oo. sila o mga kayo. No, nya. Mga to. Pero atong time unsa man natulala sa ka pag Ito kayo. kayo. Siya ganay ko. Mm. Ngon nito buto. Nasya ka nga nung nasunog. Hindi ka to sa kanang nahibilin si mong suyop mo ni dukot nga to sa imuhang kuan. Mga to siya man kung yata ni na istorya ganyan, mga gito Mm. testimony ang mata. Pero naglimpyo ka atong